Balik ta mga puso sa GMA Regional TV Live gikan sa pag-feature nato kaganihan sa Bangkero Festival sa Olango ato sa ilahon kining laing talented nga residente sa maong isla midaog sa bisya sa usa sa mga kompetisyon sa maong kapiestahan ni Señor Santo Niño sa maong lugar. Makauban nato mga puso mi kampyon sa bugsay painting contest si Cyril Suwaton. Good morning, sir. Good morning, sir. Daghan kay salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga sa may inspirasyon ni ini imong pag-paint sa bugsay ug sa tukon kay ikaw rabay napili nga mananaog sa inyong festival. So, kinahunhan sa ako ang inspiration ani sa ako ang painting ani daog is akong family. Which is ni-provide nako sa bisag kalisod sa among kuan, panginabuhi ni-provide gyud sila sa ako ang pag-eskwela din kuan mga need bisan pag ginagmay. At least kanang nakatabang sila na ako, kawan dako na mo kayang butang ako. Padayon Bangkero, mauni among, ang imong tema, Cyril, sa imong mga obra sa bugsay painting competition. Nga naman nga kiniman imong nahunahunaan? Kay, kwan sa tinuod lang, kay, maungunay nahunahunaan ako, kay sa among pangita ba naka-fit siya sa among pangita diri sa isla which is common is ang bang kanang pamanggal panginabuhit mangingisda dayon to mao to na kuno na nga mao jud na angay paint gid nga mga bangkero mangid ang common sa isla so na-inspire na ako ang tema dayon to gi tangan po nako og kaning mahulagway nga maayo sa pag mga bangka which is ang kato ang ako ang painting mao gani komon gipangandoy gipangampo diri sa moa ang giatngan nga si Señor Santo Niño dag mao nay sigampo na mga mobalik unta ang turismo kay ano daghan kay mga tao nga kanang nagalisod sad kay komon sa dili komon ang panginabuhi sa diri is ang isda but daghan kay nanginabuhi sa panguan panurista nga which is daghan kay naapektuhan mga pag-istorya sa akong ang nga lumulupyo dahil sa Olango. Unsa naman ka nga year karon sa imong pag-eskwela, Cyril? Unsa yung kurso imong gitake? Third year na ko, sir. Then, education ang gikuha. Uh-huh. Pero gawas sa pag-eskwela, mutabang sa jud ka, of course, sa imong, labi sa imong amahan, sa panginabuhian, sa pagpanagat. Yes, sir. Mo, kuyog-kuyog ko na yung panagat karon. Then, mo ato migliti para lang mga anong isda, ibaligya na mo dito sa Lapu-Lapu, amo isuroy, dayon to. Abang po, ni mama po siya po, musuroy at siya. Ano sa may gipangandoy ni mo para sa imong kaugalingon o sa imong pamilya? Mahimong professional education. Tungod sa imong talento, nakadaog ka sa kompetisyon karong baguhay lang sa inyong kapiestahan diha sa Bangkero Festival. Kung sa plano ni mo sa imong premyo nga nadaog, katabang ni Ugdako sa inyong pamilya? Kayo sir, nakatabang yun kay sa tagaan po na akong pamilya niya. Ning nisabot ra ko mama nga ibayan na sa eskwela kay dako-dako na bubuya ang tuition fee. So gawas sa pagpangisda, pagtumod sab sa mga isda sa inyong baligya, mudawat sa juka og magpa-commission nimo og mga paintings. Oo sir, mao nay sideline jud nako ang painting kay kanang kung dili may gisud man kay dagat pud usay magbagyo nya dili may kaadto liti. So, mangita yo di sa usa ka adlaw di ganahan nga di ka kwarta na mulihog di mo warawara ko sa mga barangay na mo request ko nga nang manay mga pambot diha mapintalan magipering sipra coming from you kung do na kay buot ipaabot nga mensahe sa atong mga nagtan-aw karon labi na ning imong pagpakita gyud sa imong kakugi og paningkamot unsa may gusto nimo nga message sa atong mga kapuso viewers ro buntaga. So akong mga mensahe lang sa mga viewers nato karon is kung unsa may gihatag sa Ginoo na to nga talento dapat ipakita niyo na sa daghang mga tao kay ayo na to dili na to itago na kay base mao nay dako kayong gift sa Ginoo nga gihatag na to nga which is ikalambo sa tong kinabuhi dili lang sa tong kaugalingon makatabang ta kundi sa tong pamilya. Congratulations kanimo say sa imong achievement diha sa inyong lugar og all the best nimo sa imong mga future endeavors. Daghan kay salamat sa pag-uban kanamo karong butaga gikan sa isla sa Olango mga kapuso si Cyril Suwaton. Salamat. Thank you sir. Bye sa payan.